Ano yan? Ano yan? Hindi mo naman ha. Wow. Dalag guys, dalag. Aw. Korek ka ah. Aguray ko ani. Sakit garog. Aguray ko to nga po. Aw. Malipit na kalangaro ko. Dito ko lang dito itong ulong bagay. What's that? What's that? Manin? Ang sakit? Delikado mo. Delikado mo. Pinaalam mo tayo kita. Sakitin niya. Ulang-ulang, nakatakas, hindi niya panahon, hindi niya araw. Kira ito. Ang ganda yun. Simu. Huwag na kayo, basta lang ni Ismo, tanang. Swak sa budget. Ang benta. Basta lang dyan ang ngipit ka niyan, Brian. Sakit na kita. Pimalok sa pa eh. Na? Ini kok nilubog. Ayun na. Oke. Bala. Jangan pembicara di pesanan kita ya Ustaz. Tengah pandai. Kan bisa nih kan. Mana?
Awan. Tambol. Parang kang Ni gaya. Takol pa ko. yung pang pinano. Pag pinong pinanang mo kumaan eh. Yawat eh. Kaya ka di mo magpana. Tapos Jay mo, tinong pagkakarangan na mo. Di namin yung Usap-usap ini. Di namin yung pinambuboy. Kay so na nga di na pinaramanan ni bayaw. Sus. Lugo. Kalog tayo guys. Pagkatawang kasi api, orang betul ya. Di bari. Bati Victor. Ini kawang nak belat. Ganas ka. Jenny. Ni Magusog na tatatal ako. Jalan. Kataman. oh, sila digot nyugyo. Mula na kong ko nakapukyaw. Limot daw. Kita pa kaya? Kitain ka kami. Kita unda ka. Siro yun sapay. Bagay yun sapay ko. Gamarihan na eh. Pagiti. Ari. Karigatan ka doa. Ay talaga. So, Bukan lang. Tak malam-malam ng bunga natin eh. Magkalog ka man itin meter yan. Galo ng bunga natin to. Hindi ko sinudong namin. kamu te kuha na ata. Para na kuanong. Mga madam. Tangkang ko nyo. Kasi ka ba lang? Iba ba yung kape na? Lasi ka muna. La, ladies first. Gala. Oh. Sama isi ka. Ganito ang pag-inom. Kuno mo. So, No? kamakain lagi ng kaligar. Na? Hindi ang kaligar.
Kung ano. Wow. Muda ta. Ano eh? Kalog. Sis! Oh, maduman na api. Masapag na ng tika pa. Daman nagyan natataji abo nga pag-aalamrasan. Daman nagyanan. Ha? Yung takulin nyo. Atay? Sayang ba? Alimango. Ay, dakol, sayang. Alimango, guys. Malaki ang alimango na peste. Namatay. Oh, naglubutan na pa. Wala nga rudong ko. Huli! Hilo mo? Ha? Tumatawagin mo. Yung. Gaga. Na? Pinat pa rin ka na pay. Natayin. Ano kiray ah? Data, di ba kita? Magkinyam ta na si Budam. Uding ka pala nga yan. Di kami nga ron. Puro lumon sa mo. Oo, garam ah. Dudod, ano naman ito na ito? Tanawin mo. Bakti mo. Ano? Ano basi mo? Wala na yun. Maliit nga. Ha? Di ta aji ko ke udah balay na ke. Awanin? Terus ha? Apa yung nagdiunan? Kinanayang pag-alalan datoy. Wala na eh. Ada jay na eh. GP na ni. Dakkel pa yung kaya tagal. Ano? Kiray mo.
Nyagitan ni kumul. Plastik. Ayan. Ini pesan ni. Beli daw dito labog tabuga. Ajay samok nagnanti, ajay samok lagi jebak ko. Ang kung nag. Ya, Nasa? Napay? Natay? ang kadulak ko mapasayo rin. Nawar-war na. Rekor. Ada abuk dito nih. Malakian. Tani. Nih. Ikan ngebesit nih. Nih. Angrat. Udah nagyan ng atas ha? Ha? Negatif. Didiw. Medyo pala ramay naman. Sampai nagna. Kaya po. Pupo. Mariang kaya. Mungkin na orang pitin na. Talaga nipi na. Hindi panan? Hindi ko sinalaw. Hindi. Nung ipanan. Apo.
Ano ito? Natagit pa ito mga panaawan. Ito yung panahon nito lang kamay kita. Pantang dito ka talaga. Yan. Yung gajiran, galing rin sa lupin. Hindi mo nakikita. Labo dito nih teman ah. Tutok dulu gitu. Hah? Tutok dulu gitu. Darat tayo dalawa gitu. Oh nagyan aja. Nih dito nih, dito dito. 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 Sampai makan. Rasa malaki. Hindi kita na lalaki. Naglubog lang. Pagkastang ini. Tignan dokter bola. Talaga. Nyata. Ay din sa may ngaton. Alimango. Iwan yung ipit guys. Meron pa doon nakuha. Kurkuri gusto ka dyan bakal. Yo. Boleh.
Siya mo ko patong ni, imam mo. Mutik ko ito nakapso. Tadi. Barang pa ba to? Nyam. Apay. Agor ka ah. Tudiro kung tayo na kung tinta po. Dabo na tayo. Ito na yung datilaw lang ang dato. Agang na pre. Ano sudah jauh. Mama. Mama, mami.